Pasakaan og kaso ang kapitan og 5 ka tripulante ingon man ang tagya sa motor bangka nga nalunod ni atong Biyernes sa gabi sa kadagatan sa Subo. Matod sa Philippine Coast Guard nga dunay tulubagon ang tagya sa MB Mansan nga si Nolito Abapo tungod kay wala marehistro ang bangka sa marina ug milawig kini bisan pa man ginadili na ang pagbiyahe ni adtong adlaw. Kasong reckless imprudence resulting in multiple injuries ang atubangon sa kapitan ug 5 ka mga tripulante sa MB Mansan. Samtang way planong mopasaka og kaso ang chief mate sa LCT Golden Crescent nga si Rudian Payusan. Human na putol ang iyang tiil sa diyang misulay siya pagsalbar sa mga biktima sa nalunod nga bangka. Gipasabot ni Payusan nga gusto niyang tabangan siya sa tag-iya sa MB Mansan sa iyang mga gastuhan sa tambalanan ingon man ang operasyon kaniya. Kasamtang gibalog karon sa Waterfront Police Station sa Subo ang kapitan ug 5 ka mga tripulante. Padayon gihapon ang investigasyon sa pagsuta kung unsa hinungdan sa pagkalunod sa pasaherong bangka.